Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. May tagmadakpa na sila. Gamay lang lang. Sigurado yun ko, madakpal unya sila. Ay, magab. Oops. Ro, Dana, ganun may gawas magkasa mong kwarto dahi. Tiyo. Ay, Lah! nakailan na ka na mo, Dana? Ito. Ida na. Nakaila na ka na mo. Oh, nakailan ako ninyong tanan. Ikaw si Badong? La! Katawa ka na. Nakailangan din siya ako. Malagay. Ako, Dana. Tiyo Puldo, og si Tia Imak. Hey! Nakailan na siya na to. Hey, pasilan. Dali, saan mong tanan din sa kwarto. Kaya doon ako isulti ninyo. Tana. Manuta. Nasuko pagyapon ka na ako? Unsay tan-aw nimo nako? Nalipay pa ko nimo? Hani, di may mo nga ako kang talikdan. Tungod lang sa way hinungdan atong lalis. Kamay ra kinong butanga. Pag sinabtan na rin atong solusyon eh. Kung tinuod kang nahigugman ako, dapat imo kong uyunan sa tanan akong gusto. Wala lagi, di kasabot na kuwana. Wag ko'y pagsupak nimo. Unya? Ngano makiglalis man ka nako, Permi? Mahitungod sa akong desisyon ni Dana. Wan na to. Kalimti na to. Di na ko makiglalis nimo, bahin na ng mga butanga. Pagtarong ba gidaro ni? Dapat law mo nimo imong pagsabot nako. Ilabi na nga na ako sa depresyon karon. Kalma lang lagi. Wag ko'y problema nimo, hani. Nakasabot ko nimo. Imbis nga imo kong tabangan. Ayaw gyud kog basula sa mga panghitabo ron. Hindi na lagi, promise. Ako ginang ipanumpa nimo. Bueno, nataro'y problema. Nahibawaan na sila si Rowel og Divina sa kapulisan. Og ipangita na sila karon. Maoy hinungdan nga wa na magpakita si Divina og wa na ginato hibaw kung unsay tambal nga ilang giturok ni Idana. Sige lang, honey. Ay nagkagulo na. Maayo ra lang gito si Dana. Pero di ba, naglisod man ang mga doktor sa pagtambal niya kung dili may bawaan kung unsay gibutang nila siyang lawas? Bisan pa. Nairagang maing laking doktor nga makasulbad na. Huwag ko mahimutang inida. Og matag karon og unya di ko makasabot sa kong gibati. Wa ko'y ganang mukaon. Og kalit ka maglabad ang akong Dito mara magkakasa imong tambal. Nakatumar na ko. Pero wag gyapon mausab ang akong gibati. Naglain pa gyapon ang akong lawas hangtod karon. Kinahanglan maningkamot yung kang mukaon ba? Pugsa gyud ang imong kaugalingon nga magkakaon ka. Aron doon na kay kusog. Ambot ko nun saon ako ni. Di gid ako mahimo. Luod kayo ang mga pagkaon kung muhana na kong usap sa mga pagkaon. Panikamot lang yun. Ayaw pa da sa imong kaugalingon. Usahay. Baka igon ko gabay na lang ang magpakamatay, uy. Nasag ka. Ayaw lagi pagsulti ingon, anak. Gikapoy na ko sa akong kinabuhi, Ronnie. Wala ko makasabot. Gani sila si Papa o si Nelson. Mas gihatagan nilang na kong importansya si Idana kaysa nako. Masulbada lagi ni. Ayaw na sila panumbalingan. Ang importante nga mamaayo ka. Pero gikapoy na lagi ko. O di lang kung ta magpagkawas paglaom. Musukol ta, hani. Ihipusan na lang hinoon ng ako mga sinina. O isod sa malita pagbalik. Nga naman sad? Gusto ko mabalik na dito sa bansyon.
Adto ko dito gusto mo pahaway. Sige, matuman. Ayaw mo pagsawa kang bisan kinsa nga naulian ako. Oh. Ha? Pero. Kinahanglan nga masayon sila si Sir Nelson o si Sir Perfecto ini. Nablakab bitang kito sila nimo. Maayo na ina na. Mo lagi si kayo rin gamay. Mikas, bilay. Bitaw. Sila lang atong paybaon. O sa buto lang nato ang mga doktor aron magtuog yapon ng kadaganan nga wapakas o mayong panimot. Oh, sige. Kamu lang unyay sulti nila. Ayaw ka balaka, anak. Dayda na. Ako'y may bawa nga muskrito o balita na ni Sir Nelson. Ato nang ihilom ang tanan. Pero ida na. Nahibaw ka ba sa mga tao nga nagbinuang nimo? Ako ito Wa ko mag... Ngano mo to bagbagkabats nga dili man ikaw kung ipungutara si ida naman. Ida na. Day. Nahibaw ka, day? Nahibaw ka? Wa ko makaila ato mga tawhana, tiya. Mo lagi. Pero nainumdum ka pa sa mga dagway nila. Murag may numdum pa ko kung makakita ko nila og balik. Mo ba? Nya, unsa ra may imong mahinumduman, dayda na. Nga, pananglit ba kung makita mo si CCTV ba? Di pa nang nakita naman to. Mikoy ka kanila. Ba't nakita naman to sa CCTV? Kita na ito. Oo, nakita na to. Gigi. Unsa may nainumduman nimo ida na? Unsa man? Gigi. Wa na gyud ko nahinumduman. Uy, Ang ako ra gyung natiman-an nga naabot na ko atong usa ka kwarto. taon siya no? Unya ila kong gigapos o gibaatan nila nga akong baba og panyo. Unya? O unya, doon na sila giturok na ako nga tambal. Mo lagi. Mga pila ka sila katao so na itong kwarto. Mga upat sila ka buok, tulo ka lalaki ug usa ka babae. Uy, sus, ginoo ko. Naibabay. Mayo na lang gani kawa kanila pasipad ido. Mao bitaw tiya. Nagpasalamat na lang ko sa Ginoo nga maura to ilang gihimo nako. Human ni atong tambal nga ilang giturok nako. Nalipong ug nawad-an ko sa panimuot. Og? Ug wa na gyud ko'y nahinumduman bisag unsaon ako pag-recall ang mga nahitabo. Mo lagi. Kadtong duha. Kung badakpan lang to. Sigurado yun nga mahibaw na to kung unsa ilang motibo nga ila man kang giingon adto. Mo lagi. Manghinaot lang ta. Nahibaw kong naaras sa palibot ang nagpaluyo ining tanan. Kumusta naman ang imong kahimtang, Leslie? I am feeling well, Papa. Nanawag na ko si Dr. Frank. O nangutana siya nako kung kanong nibiya ka sa ospital. Dili ko ganahan dito, Papa. Gusto ko nga arira ko din sa bansyon nila Ate Manon. Pero mas gikinahanglan nga adto ka ma-confine sa ospital. Kay mamonitor gyud nila ang imong heart problem. Nipasalig naman si doktor nga makyura ang imong sakit. Pero kinahanglan nga mag-agi kag angiogram aron makita gyud nila kung unsa gyud kahimtang sa imong kasing-kasing karon. Dili na ko gusto nga mag-agi pag ingon ana nga procedure, Papa. Kung sa bagyo ako kapalaran, ako na lang kinagdawaton. Muna akong ingon niya, Papa. Pero, usaon mga gusto magyud siya nga mustera din eh. Bueno, sagdi lang. Kaya kung tawagan si Dr. Frank, natawagan ako siya pag-usap. Hasta sab si Dr. Tricia, aron mapangitaan nila og paagi nga anhi kanila dinhi maatiman. Mas gusto gid ko dinhi, Papa. Mas luwag ang akong pamati kon anhi ko dinhi sa mansyon. Hello? Papa, asa ka? Niya ko dinhi sa mansyon. Miduaw ko nila ni Leslie dinhi. Nga naman unta, Nelson? Pa, ari ako karon sa ospital. Kaya na ko sekreto nga ibalita nimo. Oh, sige. Buwan na kurong taon-taon. Sige pa, bye. Nahibaw ba ka ida na? Nga silis-lid akong masakiton karon? Unsa man ko na iyan sakit tiya? Sakit ko nus kasing-kasing. Og plano nila nga magpatabang nimo aron imo siyang tambalan. Tinuod na, ida na. Mo lagi. Hain man karon si Leslie. Naaba sa ospital?
Malagi. Sa kung nabalitaan man, nibalik ko no sila sa mansyon o puyo. Kay gikan man to sila sa rest house. Nagpalabay o pipila kadlaw. Kaluoy sa taon ni Leslie. O siya ko tayo luoy. Maluoy ka ng mga traidor. Bitaw! Nanasad kamak. Laway ni mo. Nanasad kamak. Bidaoy. Ibutan na ganina sa lugar ng imong kamaldita kon. Kitinood bitaw nang akong gisulti bitaw. Go man. Ang mga taong traidor, dili agay kaluyan. Kung paayo-ayo ra na sa imong atubangan. Kung imo silang tabangan. Mga ba? Labing siguro, daotan ra gihapon ka ana. Maghuna-huna gyapon na sila bati nimo. Na, awa niya. Aw, di lang sa natuon na nang ilang una-una, tiya. Kon. Kon mangayo og tabang. Naguna-una. Aw, ato lang sa gong tabangan. Ay, kung ako pa mo idanano, na, dili gina na ako tabangan, oy. Mao. Nga naman, tiya. Ayaw ba yung kalimot kung unsa ilang gibuhat na to, ha? Una, si Ronnie, gitraidor ka. Wa ka tungahan sa inyong kasal. Kadua. Ikaduha, ipapriso ka ni Leslie. Katulo. Ikatulo, gilisod-lisod ta nilag maayo. Kaupat. Kaupat, gusto nilang ilugo ng mansyon. Kalima. Wala ay Pero hantod magani karon nagpabaga sa mga naong upuyo dito sa mansyon. Maulagay. Aw, wa man ay kaso, tiya ba? Tuwi kaso gud in town. Dako kay ng kaso na. Kon? Kung di mo silang tabangan, ikaw naghapoy mag-antos. Bad! Bad! Wala sa gana. Hindi pa na pre maglalagikot, kit koko. Minaw Huwag na mahulot. ko niya na. Bitaw. Kung man, sakto ko. Sakto ko, May Mads. puntom sa nis. Sakto lagi Pulo, ko. kay. Kung ako sa pangutan no? Di na ko tabangan si Leslie, oy. Maulagay. Nara ni Ida na ang desisyon. Tauro na to siya kung iya bang tabangan si Leslie o dili. Kana? Una. Ay basta ako. Dako gud kay kong supak nga imo siyang tabangan ni Dana. Oy, Iha Idana. Kumusta? Oy, sir. Kamu di ay ni? Kumusta, Idana? Maayo man, Nelson. Sir Piping. Malipay kay Miss Balita nga naulihan na ka. Usan ni kada kong milagro. O bitaw, sir. Kaluoy sa Ginoo. Maayo ra man ang akong pamati karon. Baguhay lang ming nagsultihanay sa doktor. O kung sa may rason, ha? Nga di magkagustong mahibaw ang tanan nga naayo ka na. Daghan ang rason, sir. Una, para sa akong seguridad. Mahin sa imong seguridad, wala kay angay kabalakan. Napalibutan na ka sa mga taong nagmahal ni mo, Iha. Salamat gid kaayo ninyong tanan, sir. Dako kaayong akong utang kabubuton ninyo. Pero daghan tag hisgutan, Idana. Si Hipi, basin og buwan hisab unya to siya karon, kay iya kang hinabion. Kung unsa gyud nahitabo nimo ni atong adlaw nga gidagit ka sa mga daotang tao. Way kaso, sir. Andam kong muko-operar sa mga pulis. Sa di madugay, Idana. Mahatagan ra gyud unya og hustisya ang nahitabo nimo. Di gyud namo palabyon kung kinsa man ang naghimo nimo sa ingon. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!